DXDC Radyoman Report. Gihuptan gihapon ni Davao City Mayor si Baste Duterte ang iyang pagtuo nga nakatabang ang iyang deklarasyon sa war against drugs aron magpabiling malinawon ang dakbayan. Kana iyang gibuhi ang pulong atol sa iyang press conference sa Tacloban, Leyte nitong May 26, 2024. Kinihuman siyang gipangutana kung unsa iyang masulti sa pag-relieve sa 35 ka PNP personnel sa Davao City tungod matud pa sa nagpadayong investigasyon kalabot sa 7 ka individual nga nakabsan og kinabuhi sa anti-illegal drugs operation. Maintindihan talaga kung bakit sa dami-dami ng problema dito sa Pilipinas, why would you like spend time and resources on somebody or a local executive that's declaring war against drugs? Bakit sobrang allergic sila sa platform na yan? It was a popular platform by the former president. And it still is. Sino ba gusto maging bangag? Kamag-anak mo, kapatid mo, mga tao sa communities nyo maging bangag. Sa katapusan, iyang gibarugan nga ang maong deklarasyon na magpadayon ug anda matod pa siyang mamatay alang siyang serbisyo sa katawhang Pilipino. Kahinumduman nga nagpagula usab kini og pamahayag nga nagkanayong nahiubos og gikondena niya ang pagka-relieve sa maong mga pulis, lakip na si DCPO Director Colonel Richard Bada nga dili makatarunganon ug walay igo nga rason. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.